salamat ang mga kahigalaan ha. At least nakontak na to, nakahatag na to siya sa kinini ang mga paggatinaw ha. Kay mga tao sensitive kaayo nga sa iyang speech, lahi man sa speech si Bungo nga bukang bibig is Bungo mahigala sa tabang ni Presidente Duterte o ni Sara Duterte. Hasta si Amy Marcos. Pero si Camille, di man bukang bibigod, mura magun nalimtan niya mahigala niya. Kinigong mga tao very observant in the ken. So, nga man pasalamati si Kwan. So, man ang atong giklaro gyud nga iya ko nang gipasalamatan gyud ko no. So, karon niyang giklaro mga higala nga dako pug natabang gyud si Sara Duterte sa iyang pagkadaog mga sukin tigpaminaw. So, ato lang sa tong gikwan lang sad o mao lagi ni mahigala bida. Kadtong issue nila si Senator Lacson ingon gyud gilampaso sa Las Mindanao sa Visayas. Paghitabo mahigala dakong issue today kaning sa impeachment kay ngano nagbinasulay naman ni ron. Ilang gibasol si Congressman Tobias Tiangco ang ilang campaign manager nganong gamay ray nakasurvive sa alyansa. Insulton dako ni. Kay kini kung midterm election mahigala mao ni ang wag gyud dag-anan ang makigkontra ka ng midterm election kay ang presidente na nya wag mo inyong makigkontra ka midterm ko na. So medyo malisod. Unya ang makinaryas tanan naa tanan sa administrasyon. Gikan mahigala sa mga kandidato complete slate all the way down to the city councilors or municipal councilors in Dakin. Naa diha. O sa ato mahigala nakuhang report, 20 billion ang gibubo diha. Mo nang kita ka sa mga LED palandaan hala nindot kay mga kagilaan. Mo nang gibasol nila si Tiangco, ikaw may campaign manager giunsa man ning hitabua nga kadako sa kwartang gibubo. Ngano man nga gamay ra may nakasurvive? O si Senator Lacson ni angkon gyud ana mga higala nga paghuman gyud sa ilang gi-impeach si VP Sara og ilang gipada si Duterte dito sa dahigday lampaso sa Las Mindanao way makasud gyud Las Mindanao hasta di tanawar gud og atong analyze may gala kini klaro-klaro ha kay dili ta nang analysis kini uban mo analyze may galang patuyang lang sa lang gibate. Ato ra po na mahigalang hatagan og kwan, ato ra po na mahigalang respetaran. Entitled batas tong mga opinion. But kitas DYHP mo hatag tag opinion based on facts gyud. Giunsa man sa mga subuanon pagbutar. Man akong ipakita ninyo. Ang top 12. Kinsa ra may nakasud diha sa top 12. Nara ba to dong? Kuan balik ra ko dong. Ang labi na kining sa local absentee voting. Kini bang mga military, mga pulis, lakip ng media, giunsa pagbutar nila. Unahon ta sa ning sa Cebu ha. Isunod na tong sa local absentee voting in Dakin. Kini mga OFWs giunsa man nila mga higala pag butar. Kani Cebu lang sa ni ha. Kini unsa man sa kuan okay. Mao na ang sa kuan. Sige ato ibalik tong kuan dong katotoang giunsa pagbutar sa mga Subuanon o giunsa pagbutar sa love. Unya na tong sa love na unahon ta sa Cebu be atong balik-balikan may galagamay. Ang katong buto sa Sugbo, mao na ni siya sa Cebu. Tiyan mo na, sa Cebu lang godaan mahigala. Kinsa may nagdominar ni ining sa Cebu? Tawa Bongo number 1, number 2 Bato de la Rosa, number 3 Jimmy Bundok, number 4 Rodante Marcoleta, number 5 Camille Villar, number 6 Bam Aquino. Dili alyansa ha. Kanas Bam Aquino. So sa top 5, why alyansa nakasod? Imagine ko na. Sa Cebu ha. We're talking of facts. Real talk ning ato. Kay dili ni siya gibati nimo unsay gibati. Kinato kining ato analysis base sa facts. Niunsa ang mga unsay giunsa pagbutar sa mga Subuanon. Ang top 5 pulos mga higala PDP laban. Straight to the point. Si Camille Villar na sa top 5 but gi-endorse mga Sara. Nya ang top 6 pa gyud dili gyapon gikan sa alyansa. Si Bam Aquino mo ina adya. Consider nga ang alyansa mo ipinakadaghan mga higala og kuan ha. Mo ipinakadaghan mga higala og makinaryas, kompleto makinaryas, 20 billion ang ato nadunggan mahigala nga kantidad nga mao mahigala gibubo alang sa ilang kampanya. Mo na nga nindot ka sa mga LED, mga kuan parte nindota. Mantiniran lang sa PDP laban og tarpulin. Ano na inana man? Unsa may hitabua? Ano, top 5 landaan, pulos ka na mga higala Duterte nga mga kandidato. Number 6, si Bam Aquino. Number 7, pakita ta number 7. Unsay pagbuto ang mga taga-Sugbo. Okay, number 7 o Philip Salvador. Number 8, Raul Lambino. Number 9, JB Hinlo. Number 10, Erwin Tulfo. Maura ni si Erwin Tulfo nakasud mahigala na sa number 10.
nga alyansa. Number 11, Vic Rodriguez. Number 12, laing alyansa. So duharay nakasud sa alyansa. Si Vic Rodriguez mahigala si Pia Cayetano ug si Erwin Tulfo. Dapat yun sa ubos-ubos. Straight to the point. Ha? Ang atong analysis ba based on facts ning ato. Dili ngayon nga kanang unsay gibati nimo nga mo na kay dapig ka gyud sa kuan. Dili factual ni. Giunsa pagbutal sa mga Subuanon. Nya considering ang mga Subuanon, considering ang Subuanon, intelligent voters ang mga Subuanon. Intelligent voters ang mga Subuanon. Mabitan nang natangtang si Gwen. Intelihente nga butante ang mga Subuanon, pero ano na-appeal man si Philip Salvador? Ang natanggal ko na si Kibuloy ang gawagad. Ang mga Subuanon may kala. Di lang ito ni-appeal si Kibuloy. Pero nga nung ilang manggibutaran si Philip Salvador? Ha? Nga intelligent voters man kaning Subuanon. O sa may explanation behind, ana? Ang tubag, ana, mahigala, ang campaign manggod sa Alliance, ang campaign manggod sa PDP Laban nga, votary because of the impeachment of Sara. Maunay, klaro-klaro. Sa to pa ang mga Subuanon, kung may pasultion, dili sila gusto nga ma-impeach si Sara Indekin. Straight to the point. Mga ina kong dispensa sa uban kung di sa kauyon sa akong komentaryo. But this is the facts, mga higala nga ito nakuha. And my commentary, my analysis is based on the facts. Kay kining mga tawhana, ang taga-Sugbo mo patanaw nimo. Absilto naman Sara daan. Pila ka buko nagkasuda na god. Nagpasabot nga ang mga Sugboanon ug maoy pasultion ang taga-Sugbo di sila gusto nga ma-impeach si Sara. Straight to the point. O na-impeach sa mga Sara, di sa gusto makonbikto si Sara sa impeachment. Straight to the point. Misulti na yung mga Sugboanon. Muna'y klaro-klaro nga kwan. Dili sa ingon mahigala nga unsang istorya dili. Kaya kitaan kitaan ninyo ang resulta unsay opinion. In so far as Cebu is concerned, ang Cebu is an intelligent mga higala nga mga botante. Intelligent voters ang Sugbo. Nga naman nga ilang gibutaran si Philip Salvador dia intelligent voters man kanang Sugbo. Okay ba lang sila ni Philip Salvador nga ibutang sa Senado? Kana mahigala more on sa campaign sa PDP Laban nga Duterte para nga dili makonbikto si Sara. Mo na plangka-plangkang istorya dakin. Straight to the point. Mo na plangka-plangkang istorya nagpasabot nga ang mga Subuanon nibutar na lang kang Philip Salvador diha. Tungod mga higala anang isyuha. Mo ni mga higalay nahitabo. Klaro-klaro na mahigala nga analysis ning atong sulti karon. Pila ra man kabuk ng alyansa na kasud. Tanawa okay kanas ba makino dili man na matawag nga alyansa. Kay Pink man na. Si Pia Cayetano tanawa. Ug sa gi-endorse ni Gwen day, pila ra may nakasud sa gi-endorse ni Gwen. Si Pia ra man Cayetano may ang gi-endorse kini Tulfo man ni klaro nga pagka-endorse kay nag-away man sa igsuon. Dito ra man sa kausara man niya gisulti nga iyang gi-endorse dito sa Dumanhog raman. Unya kana si Bam Aquino mahigala, kini si Camille Villar yaning na appeal, Sila ra mahigala pero si Sara nag-endorse sa gun ini. Kada si Pia Cayetano mahigala kining tanan nga kuan man ni labot. So nagpasabot na bisan pa man ang alyansa og kumpleto ang makinaryas nila. Kumpleto ang makinaryas pero wa mga higala mo buto ang mga Sugboanon wa madaas makinaryas. Wa madaas makinaryas. Tanaw. So dominated by PDP Laban. Dominated by PDP Laban og ang alyansa mahigala nakasud las Tulfura og si Pia Cayetano sila ran duha nakasud unya dili pa gyud na nimo ma-attribute totally to alyansa because everybody knows that Erwin Tulfo has been very prominent in his radio and TV program. Even if wala si Tulfo day nga inonta maalyansa kusog sa daan mas makusog pa mga tingali dag Duterte pa ni day. Kanas Pia Cayetano. Kanas Pia Cayetano na ano man ang daan diha. Dili nimo kapasanginlan nga tarawas Bongbong Marcos gyud maoy nakapakusog ni Pia na tanawa na apil nakakapyot gyud in town. Kay the way mahigala pagsulti ni Lacson aning mga istorya haday dili nimo kakumpiyansaan nga ang alyansa kuan na gyud dili pa nimo mabasa unsa gyud ang utok ining mga nakadaog sa alyansa indekin ngano kay nakatabang man sa Marcos or wa murag huna-huna la day murag si Marcos may naghatag na mog kalisod hapit mi wa na hapit mi nga pilde. So inikwintada nato kung mukonbikto ba o dili ni Sara Duterte Carpio di pa ta makasiguro indekin
Kay mga nahuna man yung mga alyansa, wa man may kauta kabuto ni BBM, kapit mga hinon may mapilde. Ha? Kapit mapilde mahigala, oy. Unya, pag human sa proclamation na itong Sabado, iimbitar silang mga alyansa day dito, kaon-kaon sila dito sa Kuanday. Diin dapitan ng lugar nga, giimbitar sila tanan, nga mangaon. Ang nito nga dito mga kaigalaan, si Lito Lapid ra. Unsang pagkahitabuan na, ha? Nganong si Lito Lapid ra may nakatunga? Kadto mga napilde, pwede din nato sa mutunga, si Binay, dako man to kay ubos, si Juan Tolentino, si Bong Revilla, wa man badag budot gyud. So mahimo nga wa to sa mutunga kay naguol to. Pero kadto mga nakadaog unta day, si Lacson wa mutunga, si Tito Soto wa mutunga. Ha? Si Pia Cayetano wa mutunga. Unsa pa ni mga tawhan nga wa manunga nga mga unta ba kay nakadaog man ang pipila nato? Matod pa sa report, si Lito Lapid lagi nito nga taon day. Nagpasalamat na po si Lito Lapid dito. So ang wa mo to nga si Ping Lacson, si Tito Soto, si Pia Cayetano, isa pa ning usang wa mo to nga inday. Kay anito nga si Lito Lapid naman. Bidan di malasa. Niining sitwasyon na mga kaigalan. Atong ipadayon na karong atong taon. Straight to the Atong point. balikan mga higala. Tagaan ta mong analysis nga klaro ba? Unya kanana ang real talk ning ato. Based mga higala sa facts. Dili ni drawing kay lisod man kay mo patuyang tas tong gibati nga mo sa itong gusto. Kinig mo ni ang atong analysis base sa facts mga higala. Unsa may facts? Kanang the way how the Cebuanos expressed sa ilang buto ni adtong milabay nga May 12. Diyan mo makita pila ka buok ang taga-alyansa nakadaog sa Cebu lang ha. Sa to pa wa ka gusto ang taga Cebu mahigala ining kuana. Nagpasabot ni nga mga Subuanon kay bastos Philip Salvador gibutaran. Nganong gibutaran man si Philip Salvador? Usa may mahimo anang Philip Salvador didto unya sa Senado. Nga intelligent voters man kaning taga Sugbo. Dili ka mga higala tungod na sa plano nga ilang konbiktuhon si Sara sa impeachment unya. Muna ang mga tao na butar na lang ning Philip Salvador kay bahala na lang wanay mahimo dito sa Senado pero ang buto ani mulaban ning Inday Sara. Straight to the point. Muna mahigala ang nahitabo. Kanang ang kon ba sa Mindanao gud nga area day gilampaso gud ang alyansa dito. Makasud lang sa Camille Usahay, makasud sa IMEC kay gi-endorse la ni VP Sara. Unya unsa bay wa ganit ang mga higalay ko ng alyansa? Akin ni ang mga taga PDP. So muna mga higalay klaro nisulti na ang mga Subuanon. Unsa may opinion sa mga Subuanon atong respetara na. Mamay lang opinion. Ikaduha, ang kadtong local absentee voting nga gihimo. Kinsa man to makabutar kadto mga higalang nasa love. Ang makabutar ato kadto to ang naguna ba nga wa pa ang May 12 pero ni una-una nagbutar ang maka-avail ato kadto mga government employees nga dili na makabutar during the May 12 election. Kinsa man mga sundalo, mga pulis. Kay kano man i-assign man gud sila mahigala nga lagyo bitaw. Ang imong taga-asa ka ikaw sundalo pananalitan ka kay nga kuan ka kanana ang taga diha ka sa Lahog butang ta kay na diha ang kampo sa Central Command. Pero ni anang panahon na i-deploy ka ngadto sa Bohol. Yan ang panahon na kay murag gubot dito sa kuan adto kay butang sa Dalagit ana di ka kabutar anang panahon na. So maka-avail sila sa local absentee voting. Sa to pa kini mga military, mga pulis, mga sakop sa media nga mao mga higalay ni butar ni avail anang love giunsa nila pagbutar. Diha ninyo makita mahigala nga majority gihapon makailang PDP laban. Straight to the point. So nagpasabot na mga empleyado sa gobyerno nga nagdawat og sweldo sa gobyerno pero dili mga higala ang ilang simpatiya wa ni BBM. Tua mga higala ni former President Rodrigo Duterte mo na'y prangka-prangkang pagkaistorya. Straight to the Mo point. nag-empleyado kas gobyerno karon dili ka magpatakag panglibak dayron panahon na kay nga katos Duterte dewa atoy ayo kay posible ka nang imong tapad nga empleyado pos gobyerno basin og loyalista pa ng Duterte na indakit. Ato lang ni agi katawa-katawa mga higala ha.
Unya, nadto mga higalang speeches nila ato sa paminawon tong speech ni kuan may Bungo sa Bungo kay si Bungo may number 1 gyud. So mo'y atong paminawon tong iyang speech sabi. Niadto milabayng Sabado, ang iyang pagpasalamat kani. Request Senator Go for a Sige. short message. Okay, Senator Go. Magandang araw po sa ating lahat, mga minamahal kong kababayang Pilipino. Maayong adlaw, assalamualaikum. Nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos, kay Allah, sa buhay na ibinigay, sa mga gabay at sa pagkakataong ito na manilbihan muli sa kapwa ko Pilipino. Truly, God is good, God is fair, pinagpapala po ang nagpapakumbaba. Taus-puso din ang aking pasasalamat sa buong sambayan ng Pilipino, mula Batanes, mula Apari, hanggang Hulo, hanggang Tawi-Tawi. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta sa akin na isang probinsyano, isang Batanggenyong Bisaya na tubong Mindanao sa pagkakataong makapagserbisyo muli sa inyo. Hindi ko po sasayangin ang tiwalang ibinigay ninyo. Patuloy po akong magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa kapwa ko Pilipino. Hindi rin matutumbasan ang aking pasasalamat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na naging mentor at inspirasyon ko sa pagseserbisyo sa loob ng mahigit 2 dekada. Huwag nating kalimutan ang kanyang mga sakripisyo para sa sambayanang Pilipino. Katulad ng pagsigurong ligtas na nakakalakad sa pag-uwi ang ating mga anak na hindi nababastos at hindi nasasaktan. Tinatandaan ko palagi ang sinasabi niya noon sa akin, just do what is right. Gawin lang ang tama at hindi ka magkakamali. Unahin ang interes ng bayan, unahin po ang interes ng bawat Pilipino. Maraming salamat din po sa ating Vice President Sara Duterte sa pag-endurso sa aming mga Duterte senatorial candidates. Salamat sa mga staff. Salamat rin po sa mga kapwa ko kandidato. Ipe Salvador. Lubos rin po ang aking pasasalamat sa mga bumubuo ng COMELEC sa pamumuno ni Chairman George Garcia at sa ating mga ginagalang na commissioners. Sa bawat empleyado ng COMELEC at lalo na sa mga guro na nagsakripisyo, yung iba po, tinawid ang 7 oras. Okay, para siguraduhin- Katsalong. Mo ni ang kang Go ha, nana sa iyang speech may galama or man to sa iyang gisaad. Ako lang gi-emphasize nga nagpasalamat siya kang Duterte, nagpasalamat siya kang Sara. As compared mga higala ni Amy Marcos na pasalamat sad pero kami wa man ka pasalamat. Di ang mga tao mahigala sensitive sa kayo. Mo na atong gi-interview ganina mga kagalaan. Pero ato sa balikan mga kagalaan ning kang Amy Marcos kang Amy Marcos nga speech. Ato sang paminawon dong ang kang Senator Amy Marcos Request mahigala. Senator Marcos for a short message. Sa mga ginagalang naming commissioner ng COMELEC, sa aking nanay na nasa siyam na 96 years old na at kasama ng aking mga anak na kailanman hindi nagduda na ako'y mananalo. Kay Presidente Duterte, ang ating dating Pangulo, na Oktubre pa lamang, itinaas na ang aking kamay at sa kanyang anak na hanggang sa huling sandali, si VP Inday Sara ay ako'y kinakampanya. Sa inyong lahat ang tagumpay na ito, kahit gaano kailap at kahirap, ay isang katibayan na kapag ikaw ay nanindigan para sa tama, mananalo ka. Hindi nagmaliw ang paniniwala ko sa dunong ng sambayan ng Pilipino. Nadama at alam nila ang ibig sabihin ng sakripisyo at prinsipyo at gagawaran nila ito ng suporta at pagmamahal.
Mabuhay ang Pilipinas. Ikinararangal kong maging ika-12 sa listahan ang tumapos sa lahat na ito. Salamat sa inyong lahat. Okay, mo to mahigala si Amy Marcos. So, klaro to yan pasalamat mahigala ngadto kang Presidente Duterte o kang Sara Duterte. Asa gila si Go kay kadas Go man gud mahigala, number 1 ko na. Unsa may nagpasabot ini mga kaigalaan? Kada na no, ang number 1 mahigala gikan sa PDP, way makinaryas. Oh. Anya ang nagsunod dili pod gyapon alyansa, Bama Aquino. Ang nagsunod PDP na pod. Nga mao mahigala si Bato. Ang ikaupat mahigala mo alyansa kana si Tulfo. Pero kana si Tulfo day mo nahuna man na nga. Di man gyud Marcos may kuan ako ba nakapadaog na ko aning kalakiha ba nakahatag pa ba ning kalisod ni noon. Imbis kay number 1 ko sa mga surveys na number 4 na hinoon ko ning kalakiha. Kaya katong sinultian nilang lakson dahil yung lakson nga gilampaso mis Mindanao may ganun ka-survive mi. So kining mga senador nga nagkadaog base sa alyansa di pa ni mo masiguro unsa gyud nasa utok kanila nga nakatabang bas BBM nila o mo'y nakapalisod hinoon silang kinabuhi. Ato na ni agi katawa mga sukintig paminaw ha. Pero si Camille Villar gahapon iya naman ning adatong Sabado atong paminaw sa Camille Villar pero iya naman gitinaw hinoon ni mga higala ha. Ona nga ato gyud sa gi-interview kay daghan mga sensitive kayo unsa ba akong gipaminaw maayo tong iyang speech mga kagalan from analyze na to ingon man gud ni circulate day nga halawa pasalamati si ang mga Duterte pero gipasalamatan sa BBM kuno day dili dito tinuod nga sa BBM may gipasalamatan so wa siya magpasalamat ni BBM wa pod magpasalamat ni Duterte karon to taon lang siguro nim sa to sa padangat ang mga pinumdum kadali no onya balik ang mga higala aning sitwasyon na ron kana paminantos kami Villar human lamang sa pipila ka mga mahindanong pinumdum para atong maanalisar standby atong pagtagad mga higala ning atong mga hisgutanan rong adlaw mga higala kita na to ha ang atong pag-analyze mga kaigalaan ining mga butanga pero ready na sa Pulaw Roday ready na atos pikas kalinya okay atong tiwasok analisar ha ang kining mga subuanon giunsa pagbutal sa mga subuanon labaw tanan kini yung local absentee voting. Ako mong ato ning i-discuss nga naman. Equally kon man distributed man ni mahigalang boto ani tibok Pilipinas man Ang mga empleyado mga higala sa Armed Forces of the Philippines, ang mga pulis ug ang media. Muna nga to gusto mo unsa giunsa pagbutar sa mga military. Unsay sentimento sa mga army, unsay sentimento sa mga pulis, ug unsay sentimento sa media. Straight to the point. Pakita na ko ninyo para ma-analyze na ito maayo. Hala, ang mga empleyado sa gobyerno ay particularly ang mga sundalo, pulis, tuaman mga higala simpatiya ni Duterte di man day sa Marcos day. Straight to the point. Kaya klaro, factual man gawas gyud ang kuan kay makita man nimo. Dili mo himbawaan kung kinsa nga particular nga sundalo to, pero kining nilakaw ni gawas sa result. Kaya mo makita nga ayay wa nato ang mga dili ang simpatiya sa mga sundalo, pulis wa nato. Tan-aw ning BBM ning napita gyud. Kinahanglan nga mo klaro siya kay lisod kayo magkiat ka lang gani ana di ka maminaw mahigala sa tingog ba ni sa mga empleyado, tingog ni sa armed forces, tingog ni sa pulis. Para ko gingon pare sa Sugbo ba? Ni tingog ng mga Sugboanon. Unsay pamaagi pagbutar sa taga Sugbo duhari alyansa nakasud sa Cebu nga mga boto. Si Kuanra, Tulfura og si Cayetano, sila lang duha. Nakasud si Bam Aquino, dili man na alyansa. Kana si Camille Villar may gala, di man na makonsider nga alyansa na. Kay to ang magaling ni pasalamat mahigala kang VP Sara. Straight to the Na point. atong balikan mahigala ning atong mga hisgutanan. Salamat po Lauro sa imong report at atong update mahigala medyo wala na tayo planong mapasakag kaso tong kwan. Asawa in town, luya sa din taon mahigala I hope nga dili na sila makuan lang niya kay base ng uban mahigala may gastuhan laglungon day Ginoo ko. I-compensate ninyo na diha. Paita. Okay, arita balitas to mga hisgutanan mga kagalaan. Unya-unya taod-taod akong imbitaron si Idol Boyki o si Idol Mikey Bakaha. Kaya sila may swito ining Elias. Unya-unya taod-taod swito ni Elias kay kinini ang misikat-sikat man si Elias ron. Unya pagkahuman na unsang itabua mahigala nga wa man motunga dito sa kuan, dito sa iyang commitment mahigala mutunga unta dito sa may Bohol nga dapit. Naon sa ba nang hitabua sa Bilar Bohol?
Karon tong taon may galato ng isgutan ron tong taon, ha? Ato ipa kon kay kinis Buyki suito kani, Buyki ug si Mikey. Suito kani sila mahigalang Ilyas. Sikat-sikat mo si Ilyas ron pero wa man mga higala na cancel mahinuon tong iyang kalihukan dito sa Bohol. Duha ka lungsod dinhi sa Bohol ang nakuan. Suko kayo ang mga tao ato nang hisgutan pod mga higala niya. Kini pong atong sanatans politika ang atong dugang analysis mahigala atong hisgutan Labi na kadto ang mga local absentee voting ang naka-avail sa local absentee voting. Kisa may maka-avail ana. Kadto mga membro sa Armed Forces of the Philippines, kadto mga PNP, mga media, taga-Comelec mismo. Taga-Comelec mismo mo-avail sila kanang wala pa mahigalay May 1 Indekin, wa pa May 1, nagsugod na ang LAV, kanang gitawag LAV LAV. Local Absentee Voting LAV. Namutar na sila. Di pa una ubutar ang mga sundalo kay kinini ang wa man ta makasabot sa assignment labi na ang uban i-assign sa Basilan, i-assign dito sa Autonomous Region for Muslim Mindanao. Dito sa Mindanao area mahigala nga dunay gipang-assign dito kay delikado kaayo ang eleksyon. Labi na kato mga pulis kay assign dito sa area nga hasta gani mahigala ang electoral board indekin dili maestra mo nag chairman dili ang poll clerk dili ang third member dili pulos pulis. Mo to special electoral board ang gihimo mga pulis mo nagdumala. So kung ikaw pulis to ka ma-assign dito kani mga sundalo ug pulis inigabot sa eleksyon dili man ka maka butar kung wala ni siya inani. So muna nga naa ka nang gitawag og local absentee voting. Dunay mga ni avail. Siguradong mo avail ang mga sundalo, mga pulis, ang mga sakop sa media, taga-Comelec ug uban pang mga empleyado sa gobyerno nga medyo maapiki sila panahon sa eleksyon na. So unsa may pulso sa mga pulis? Unsa may pulso sa mga sundalo? Diha nimo makita mga kagalaan. Kinahanglan gyud nga maminaw si BBM ining kalakiha. Sa tupat tandugunon day ining sundalo day hasta ni pulis day. Tandugunon ni butangan lagi BBM na siya go'y commander-in-chief sa Armed Forces. Pero ang iyang mga tao sa ubos, wala mo simpatiya ni atuan ni simpatiya ang Presidente Duterte. Straight to the point. Kini di ba ni ato hinimo-himo mga higala kini atong analysis real talk ni base sa buto nga ni manifest ni ining mga tawhana. Base na sa buto. So dili ni drawing ning ato ni tamo tagaan og kanana ang analysis nga drawing kay bida ako nagpresume gyud ko mahigala kining atong mga followers diwa HP ug AFM. Mga intelligent listeners kini, kasamang ki. Intelligent voters, intelligent listeners, intelligent followers nato ni. Dili ta mo puyok-puyokon di ko pulihad tong usa nga mingon niya kay ang buto ni Gwen ana nganong kuan dapat kung modaog si Gwen modaog si Glensuko dapat si Gwen. Adi ko ana mura na siya puyok-puyok bitaw nga kinsa may patuohon nimo anang inana Pareha na na kani adto nga si Gwen Garcia versus magpali daog si Gwen. Pildis magpali pero ang vice running mate ni magpali Junjun Davide daog. Sunod bangga Ace Durano versus Gwen. Daog manghigala si Gwen pildi ang iyang doktora day nga mao iyang running mate but daog si Davide nga dili iyang running mate. Oy nana. So tagaan ta mo klaro nga kwan istorya nga kwan. Di mura man siya kanang dili maayo nang murag imong pagtuo mga bugo ning imong mga listeners nga murag imong puyo-puyo ko na dili ta ana. Ang ato kanang klaro ba? Kato mga naminaw na koron. Klaro ni ato base sa unsa day mi-express naman. Sumisulti na ang mga sundalo, ang mga pulis, ang mga sakop sa media nga naka-avail ining local absentee voting, nisulti na sila sa ilang opinion sa mga panghitabo sa nasod pinaagi sa ilang boto. Straight to the point. Mao kana nga klaro-klaro ba? Ang mga Subuanon nisulti na pinaagi sa ilang boto. Unya mayngon ka, mga Subuanon intelligent voters pero nganong nainana man ang resulta. Kining mga empleyado sa gobyerno di man gyud ka makaingon inday kay nga mga illiterate man gud mga tawhana kining mga sundalo mga pulis. Mo nang giapil na si hasta si Philip Salvador o ilang gibutaran, illiterate ni mga tawhana di man kakaingon ana. Kay mga sundalo man mga pulis, mga media man tibok Pilipinas. Unsa may opinion nila, unsa may ilang pagsulti mahigala base sa facts.
Ako ipakita kaninyo ha para ma-analyze na to nga dili ba drawing ba nga analysis ba. Dili ba ingon nga unsay imong gibati diha patuyang ka lang unsay imong gibati. Ang mga tao gyud. Mga tao gyud nga naa diha sa Armed Forces of the Philippines, armadong kusog sa Pilipinas. Ang mga PNP og ingon man mga higala ang mga media og mga sakop sa gobyerno sa mas kumilik nga nibutar. Ya, pakita ninyo ha para ma-analisar na tong mayo. Asa man to dong tong table dong. Dong names asa man to. Dawa, pakita ko niyo para ingon mo nga, la, mo na tingog din sa mga sundalo, mo na tingog sa mga pulis. Mo na tingog sa media, mo na tingog sa okay na. Sige, ang top 12 lang, top 12. Ay lang padagana dong, ang top 12 lang i-freeze lang dong. Kana, top 12. Sa lab niya, local absentee voting number 1. Kinsa number 1 sa local absentee voting? Go. Mi-reflect gihapon ha ang boto ni kinini ang Bongo sa tibok nasod o sa Sugbo o sa ubang mga lugar. Mi-reflect gihapon si Bongo may number 1. Si Bato may number 2. Si Marcolita number 3. Si Bundok Jimmy number 4. Si Lambino number 5. Si Rodriguez Vic number 6. Number 7 JV Hinlo. Number 8 Philip Salvador. Number 9, Kirubin Ariel. Number 10, Kibuloy. Napil pa ka Kibuloy Apollo. Number 11, Hunasan Gringo. Number 12, Busita. Mga higala. Pulos mga PDP laban. Plus to, nag-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Unsa may implication na nagpasabot nga mas gamhanan gyud si Presidente Duterte may mo endorse day. Nakasuod man si Hunasan o si kinini ang Kirubin nga mao yang gi-endorse. Si Amy Marcos o si Camille Villar gi-endorse si Sara wa makasod. Sa to pa mas mutuo sila ni Presidente Rodrigo Duterte kontra ni VP Sara. Straight to the point. Pero kini ni sulti na. Street ha. PDP laban plus 2. Nag-endorse si Duterte. Kaya factual na. Mao ni ang pagbutar mga higala sa mga sundalo, mga pulis, media nga ni una og butar kay sila ni avail sa local absentee voting. Straight to the point. Saan man nimo na pagkuan ron og ikaw mo'y BBM man na ron dahil ka iyay ang akong mga tao man ni ang simpatiya sa akong mga tao wa man day nako ni. Di aman wa man mo butar, wa may ang alyansa nga mo iyang gipush ni BBM wa may bisag usang alyansa na kasodo. Straight to the point. Tanawa okay. Kana simple kana nga analysis. Kanang klaro ba, factual ba? Nga doon na tayo basis ba? Di tanang mag drawing analysis kakuan gyud na ayaw. Kana why drawing? Klaro gyud. Scientific. Scientific man eh. Kay bug sosiyo ng kumilik ba sa to tanawon to mga sundalo be. Para ba sa Sugbo? Giunsa man pagbutar sa mga Subuanon. Na gyud, klaro gyud na. Mao ni tingog sa mga Subuanon. Kaniyo, unsay tingog sa mga sundalo? Unsay tingog sa pulis? Unsay tingog sa media? Mao na. Street PDP. Why bisag usang alyansa na kasod.